injustices happen every day, everywhere. We would like to reach out the community, particularly at mga students, mga stakeholders, with regard sa ilahang legal problems. And we want to give them comprehensive and realistic nga mga legal opinions and advice during sa atong program. Di na ta sa ato ang new program puho next week nga ato ang maka-start na kita officially next week on October 7. O sabay atangan sa atong mga tigpaminaw ani atong programa. Primarily, unsay concept? Yes. Ang concept ani niya is ang iyang gipulihan ani is katong Attorney Tambagiko, which was the original program under Attorney Bing, former Vice Mayor Bing Lopez. So we want to continue that one, but we want to rebrand it because sa among office manggod, as you can see, puro may mga Gen Z and millennials, mga bata ang amuha dato nga. And we want to bring law in ka na belong? Millennials na ka? Millennials ko. Pero, appear. Millennials, pero kaya na ko magpaka-Gen Z. I like flexibility. That. Sige daw. Yeah. So, ang atong atake, anak ma'am, is we would like to reach out the community, particularly at mga students, mga stakeholders, with regard sa ilahang legal problems. And we want to give them comprehensive and realistic nga mga legal opinions and advice during sa atong program. And of course, to empower and articulate the law to them sa para dili sila kanabitawong unsa murag hopeless ba kay I always believe nga injustices happen every day, everywhere. Just happen nga di nato siya ma-record o dili nato siya ma-recognize because no one speaks about it. So when everyone is silent about it, dili gid nato mapadagan ang bola sa hustisya. But with justice on air, ma-reach ginato sila at the same time ma-encourage nato sila to speak up and to fight for their right. Sige, unsaon nila pagpadangat sa ilahang mga mulo or concerns? Very good question, ma'am. Perfect siya nga question. They could reach out sa amo ang Facebook official page sa unsay official page? CMU Office of the University Legal Counsel. Pwede sila mo message ana CMU sa to again CMU Office of the University Legal Counsel nga Facebook page. So pwede sa mo PM dara and we would guarantee your anonymity or confidential gid kayo ang inyuhang unsa. Of course na wala man gyud choice pero pag abogado lang istorya pag may confidential gid na. So pwede sila mo reach out ana para mahatagan na mo sila og kanang time and then matagaan na mo og kanang attention ang ilahang mga concern para atong madala diri sa programa. So perhaps we could discuss 2 or more concerns kay amo lang nang paminingkamutan nga masigo siya within 1 hour para daghan tag ma-address depende sa volume siguro Ma'am LG ko unsa or maybe one problem at a time. One program kay 1 hour lang siya basig mabombarded sila. Pero kung kaya nato siya kung balik-balik what if 5 kabog sa isa ilahang problem. Same problem. Correct. Pwede rin nato na siya ilamsam sa usa ka program. Pwede rin ana siya ang ato ang atake. But the most important thing here is we are trying together with DXM. We were very grateful kay platform gid sa DXM para sa amo ang cost pod or amo ang function sa office nga mapadangat namo ang hustisya pinaagi sa kahanginan. So wala gid siya justice on air. On air. Yes. Aside sa students, kinsa pa ang pwede makapadangat sa ilang mga legal concerns or legal problems? Tanan, Ma'am Elge. Tanan nga ma-reach nato. Even Tagalagyo nga lugar. Basta kay... Even not from CMU. Yes. Kay basta ma-reach nato sa ato ang kahanginan. Because ang ilang problem is not isolated to them. Their problem might be a problem also of people here in CMU. Kaya aron at least... Maulaw lang sila. Pwede gud sila maghimo og mga pangalan nila. Ang ilalang ibutang is ang circumstance nila if maulaw sila nga magpa-disclose silang pangalan whatsoever. Kaya di man po na i-disclose, ma'am. Pwede gud sila nga magpa-anonymous og pangalan and this. Ay lang problem lang. Kaya anyway, ang concern nato is dili man si kinsa. Kundi unsa ang legal problem. Kaya ato ang mahimay-himay og matagaan nato siya og pagtagad. Yes.